About gedto sa 533 ka mga examinees ang nitake sa gipahigayong Philippine National Police Academy Cadet Admission Test kun PNPE sa usa ka iladong university sa dakbayan sa Butuan, Nobyembre 2025. Matud pa sa PRO13, ang mga partisipante nagagikan sa lain-laing lugar sa Caraga Region diin naglaom nga makasulod sa prestihiyosong akademya nga nagmugna sa mga umaabot nga opisyal sa kapulisan. Gani lakip sa mga nagbantay sa eksaminasyon ang 26 ka mga PNPE cadets nga taga Caraga uban sa mga examination coordinators o personnel sa mga universidad. Matud pa ni Police Brigadier General Marshal Mariano Magistrado, ang Regional Director sa Police Regional Office 13, iyang gikalipay ang pagdagsa sa daghang kabatanunan nga gikan sa Caraga nga nagtinguha nga mamahimong kabahin sa Philippine National Police Academy kon PNPE. Samtang ang maong eksaminasyon mao ang unang hugna sa proseso pagpili alang sa mga aplikante nga gustong mahimong miyembro sa Cadet Corps sa PNP. Mga katropa, ampingan ta ang atong panglawas, mag-inom sa makanunayon sa Santon Plus Gold ug Santon Vitamin C. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, Junje Lebrias, ex-FMU.